hilom nga mga pasalamat ug pangaliya dinuyugan sa pasidungog sa balaang bata ang mainiton nga pagdangop sa mga kawani sa Cebu South Medical Center kon CSMC sa dakbayan sa Talisay, Cebu sa pagduaw sa imahen ni Senior Santo Niño sa ilang tambalanan. Nagsilbi usab kini nga pagsugod sa duaw ninyo o pagbisita sa imahen sa Batang Hesus sa mga dapit dinhi sa syudad sa Subo ug kasikbit nga mga dapit. Ang duaw ninyo kabahin sa pre-fiesta activity sa Fiesta Senior 2026 nga mulanat og 5 ka adlaw. Gawa sa CSMC, muduaw sab si Senior Santo Niño sa Talisay City Jail samtang sa amihan ng bahin sa Sugbo, gibisita sab karong Sabado sa imahen ang Amosup Seamen's Hospital, Maayo Hospital, Mandawi City Jail, Lapu-Lapu City Jail ug ang Lapu-Lapu City Hospital. Mipadayag siyang pagkamapasalamaton si Dayan Giron, nurse sa surgical complex sa CSMC, sa tulo na katuig o higayon nga pagbisita ni Senior Santo Niño sa ilang tambalanan. For sure ang mga pasyente namo malipayon kaayo nga later maduaw sila, and salamat sa duaw ni ninyo. Po South Medical Center kanina akong prayer is unta daghan pa mig maserbisyohan ng mga pasyente, at the same time ang mga kauban nako sa mga doctors, mga nurses ug ang admin namo patagaan pa og may paglawas ni Senior Santo Niño para makaalagad mi sa ilaha. Ang pagsuroy ni Senior Santo Niño nagpahinumdum sa diwa sa pilgrimage. Din ang imahin sa balaang bata, may mopaduol paingon sa mga labaw nang ginahanglan kaniya. Sama sa mga pasyente nga nagpaalim sa mga tambalanan, mga healthcare workers ug mga persons deprived of liberty. Sa pag-abot ni Senior Santo Niño sa matag destinasyon, gawa sa timos nga pag-ampo, mutagbo sab ang mabulokong pagsayaw og sinog sa mga kawani ug tawo sa maong lugar, nga sundan sa paghalad sa Santos nga misa ug ang pagduol sa mga magtutuo sa imahen isip pagpakita silang debosyon ug pagtuo sa balaang bata. Gani sa send-off mass sa Basilica, gipahinumduman ni Mass Presider Father Cyril Jeth Tagalog ang mga deboto nga angay nato nga hinumduman si Jesus ang atong manunubos. Ato pagsaulog nga igsuon ng fiesta sa Santos nga ngalan ni Jesus, ato hinumduman nga kita gitawag ang inyong tigdala usab nining pangalanan. Sa tungbunyan natayngan, ihatag nato, ihatag sa ngan, dunay sa ngan, nagihatag sa nato mo na angan sa atong Ginoong Jesucristo na gitawag ta mga Kristiyanos. Kini si Eliza May Piñaranda, ala sa My TV, Cebu.